Hello guys. Ipakita lang nako ninyo guys kung saan paggama og puso. Pero katong makamao, atan-aw lang gud laman pod mo. Katong di ka mao, ako ang hinay-hinayon ba kar makakuha jud mo sa maong paghimo og puso. Primero nga naon guys. Ana oh. Hinay-hinay. Ana ibabaw. Unya ag-ubos kani siya tan-aw giunsa gi-action og piko oh. Hips. Ana nagiun anak na guys ang sistema oh. Kita ninyo. Ya kani guys, imo na siyang ikuot sa aring kuan. Ikuot nimo ari dia. Kani siya. Ikuot. Nya karepod asloyo. Parega pun ato ikuot pud ni siya. Ari loyo ana. Nya puro na to sila gipangkuot no. Magama taog ka ng suso. Yan na dayon mo na to isig kuot left and right kuot. Dayon kani siya kani atong ibutang aring tunga. Tunga ngana tunga. Anya ang pikas bahen pod ari pos tunga ana. Dugan akong nagkuan ani guys nga akong ako jud ning imustra ba. Wa lang ko tagay paghigayon. Karon pa jud ko kay nakita kog lukay. Mo na nga pahimos lang nato ag higayon nga makatudlo ko niyo kung sa ang paggama og puso. Dayon ana tos tunga no isigadaplen no. Nas tunga tunga. Nya kadayon kita mo ani guys kani ba imo na siyang kuanon kaning isig katumoy ang pikas tumoy suksok are suksok ba suksok naga tapad na suksok. Tapad na. Unya, another suksok na pod aring kuan, suso. Diba na may suso, aring lubot. Suksok. So, gatapad na sila guys. Tapad. Unya, para makagama taog suso, ato ni siyang pabalikon. Aron makagama taog kuan, suso. Ano ba? Nakuha guys. Ato siyang pabalikon ana. Og ari na pud nato ibutang sa tunga-tunga nila. Tunga na kani. Kana. Nya. Ato lang bana ba mura nagbanig, gamagbanig ana. Nya karing pikas pod guys. Ato na po ni isuksok pareha aring lesloyo. Ato na siya ni isuksok na po. Suksok. Kaya murag naman yung kasuksukan niya. Ya. Naanap yung kasuksukan lain. Suksok na po. Ana. Unya. Ato na po siyang ibalik. Ibalik na to siya ba. Pero mintras na to siyang ibalik. Ato siyang ikuan diri sa may suso. Kare na pod siya. Ato na po ni siyang ikuan. Ihaom-haom ba ibalay-balay nganong magama magyud na siya og suso. Kana siya. Bira pabalik. Yun ana gyapon siya. Yan na.
Pasensya na guys. Tingali murag wa ko kita sa uban nga nagingan ani ba. Pero mas nindot man gud og atong tun-an ning atong mga kaigsuonan og ingon ani kay ngano man panahon sa mga tinda-tinda sa kabuhian dako kay ni kapuslanan. Unsa mo na to guys no kani si Ja. Unya maghugot na ta. Ana. Maghugot ta. Bira na to gamay. Hugot. Unsa Tagalog sa hugot? Wa ko kay baw. Kana si Ja. Ito na siyang ihugot. Ang dili mo awas or mo agas ang bugas. Ana. Kana. Daga pa ko ani guys, makamaon ako mo gama og puso. Wa man mi magkarinderya. Pero kana laging mo biyahe ta. Katong dito sa Surigao. Mo biyahe mi padong sa Davao, magpuso mi. Kay long distance man ang biyahe. Kay ako ang mga lula ug lulo taga Davao man. Una nga hugot na pudre hugton. Asay tan-aw niya naghibat. Marag wa malibil ba gahibat. Mo imong birahon laman sa aron mo pare sila mo tupong. Na bira. Na hugot. Dito na ho nahibawan dito sa among dapit Surigao guys. Dito man ko na minjo. Morning dito ko daghang ko nahikat unan dito kay magama may migbanig kay daghan man dito gamunog banig mga baliw. Pandan. Motong na may daghan di kana pay paliton maggama ini nya native lagi dito Surigao ang ila pong gawas maggama og banig kana pong ilang anihanan bitog humay kana mga alingin murag bakat ato akay bakat ka kana amang bukag ang ila adto kuan mga pandan gamuon nilag anihanan dito mo na nga makamaon na pug kuan na mo gama guys kanang anihanan ya diskugan laman namo og kanang diskugan namo og kanang uway. Wala ko no, sa ikaduhang higayon gihapon guys sa testing, hantod baka maota. Ana guys, sweeps, kuot sa kuoton, ana. Diya ana, paspas ra ba? Ana. Wala usay ra ba guys? Usay ra ba kaya bag ra ba pug kuda? Ala ka na. Sisting. Kuot. Na. Si kakuot na ni. Mukuot ta are kaning sayra ikuot pod are. Na. Hinay. Ikuot. Nya kare pod ikuot are wa ikuot. Are. Na. Anya. Dayon humanang tagkuot pikas og pikas kuot. Atong humagkuot ibutang nato diri sa tunga. Di ba himo humagkuot ibutang mas tunga.
Aris tunga na pug usa. Aris usa na pug tunga. Unya lain na pong kuot. Kuot. Aran, kuot. Unya kuot na pod. Nya magbuhat ta og suso. Sa Tagalog ng suso kamo nang magproblema ana. Nandayan ana, ibalik. Yeps, ibalik. Ibalik. Unya ibalik. Ana. Unya kari na pod kukog sa kukugon. Kukog. Nya na nilabaan kukog. Nya kukog. Nya kay ni ana may unsa man ni siya. Na ana may na porma nga suso. Di adto ta mo kukog na pod sa laing kukugonon kukugonon. Kay mobalik tas tunga. Eps, balik. Ana. Diba na porma nagtutoy guys? Diba? Suso? Anya, balik. Muna ba guys? Anya, ilad og naong pero ato ning kanon. Tung birahon guys, pahugton nato ni. Huguton kana. Huguton. Para dili maawas ang bugas, huguton. Unya huguton. Nya bitaron. Nakagama na tag suso. Saway Tagalog suso dibdib. Yan Yan Natigam ra kamo. Yan. Anya huguton na pod ni. Heps, huguton. Na. Huguton. Huguton gihapon. Kamao ko mubonggama og kanang alihanag humay nga liskugag uway og banig puso. Kalo lang ang wa ko hibaw guys. Igatuon ko sa kalo pino kaayo ang lila sa pag kuan ba ani pino kaadso. Diya. Maura jud tuwa jud ko kamao sa kalo. Diyan na to nasubda na ho guys. Gilabad ang uwa na kong padayon. Na. Ito na. Pila na? Kaduha na. Kaduha na guys. Last na lang guys. Magkuhan ko ikatulo. Makuha jud ninyo. Ana guys. Ana.
ana logpitan nya iaksog lubag ag usa ana ibutang pod diri sa kuano luyo ana na siya Diya, ikukog siya oh. Wala galing. Lah. Nasipyat na pod si Neri. Na. Kana siya. Na. Nya namay gabuho are. Are na to ikukog. Na. Ya karipod na may gabo are ato po siyang ikukog pare ganina. Unyang atong gikukog atong ibutang sa tunga. Kukog ibutang po sa tunga kung middle ani. Sa middle. Nya ang pikas pod sa middle gihapon. Another middle. Oh no. Or gihapon dayon naamay murag kani ani pud ta ani kani nya kare murag basta kanay kasuksukan jud ninyo suksok nya suksok na nino suksok tan-aw jud nimo ngano magama maning kuan suksok nya magama ta og suso suksok nya suso suso na ibalik na to are aring na may kukuganan gihapon ni Diya basta kay tan-aw ninyo nga naay kukuganan mao na siya mabalay-balay na pero dili nyo anamog buhi permanente ang kuan kanang gunit unsay anang gunitan dayon pikas bahin kare kani ba kani siyang naisiwil ba kani naisiwil kare kani og kani ani basta kay murag na may kukuganan di kukugon na nya kukugon na unya ibalik na to si Diya pero lisod man ibalik na to di na may suso ay suso dia ato na po na si Diyang i-estimiton nga mahimo siyang na murag banig ba atong ideyahon nga naman na si Diya di na amay ni aksyon ko ang tutoy di ato na si Diyang ikuan kuha guys ato na po na siyang ibira unya kay ibalik man tan-aw nato nga mapurmag banig ana si Diya mapurma dyan na siya og banig mo nang di jud ka moingon nga di jud mahimo kay naa may purmang banig Diya mo na to ang kuwang ani hugot na lang hugot gameng bira bira tanawa guys bira nya ikuan ipaayon jud ya kare ka murag na aksog hiwi mo na po tong birahon bira ala bira pero kato mga initog buot guys di jud ka hulmaan
May pa yung magbungay kay yung pag silab hawiran. Pero kani og minus yung kag pasensya, og minus yung kag utok ani. Dili jud ka kagama og puso. Okay na guys, tulo na kabuok akong nagamap guys no. Nakuha ba ka to ninyo no? Pero og wa pa dyan yung makuha, pwede rin ninyo ikuan sa video. Inyo rang ipahiluna to siya. Ihinay-hinay. Tanaw ninyo kung giunsa pagkukog. Dako kay ni katabang guys ngadto sa mga unahon nag-business. Salamat ko guys sa inyong pag langan og tan-aw ni akong videos. Mahinaot ko nga kakuhaan kini pagtulunan ngadto sa uban. Og ako moingon guys, salamat sa inyong pag tan-aw sa akong video. Og kani guys, lami kay ni guys bisag atong kaugalingon ang pamuyo ba. Mga gipuan na tagkaog dinungag sa kaldero or sa rice cooker, pwede ra pog kini ato ang gamiton panagsa aron sa ingon ganahan ang ato mga kabataan mukaon ni ini. Sige na guys, bye bye.